una, dili kay ko priority sa ako ang parents na ayun na lang pag-eskwela kay mura mangyapon bayot man po ka di man kay pulos kay hinungdan basig mapadung ra na sa laki. Sa may trabaho gid nimo usually diri Ligaya? Kanang magkuhan sa mga iro, silig-silig sa gawas, ug wala si madam sa higda-higda. Kaning imong higda-higda tinudan na ini or sa content lang ninyo ni? Okay lang ba mga utana? Pila ang nagastos nimo aning balaya? Mga Sa partner nako sa una, sa papa sa akong anak. Kay nag-ipon mi, buotan man siya sa permero good sir. Nya tingala lang ko abot sa panahon, di naman kabalo maning kamot. Magsalig na lang man noon. Nya mahubog siya, mangdapat naman siya. Nya wala ko gatugan sa akong mga parents sa akong side. Mayong bungkag, this is your proud bistakboy, Chito Samuntina. Nako karon sa tagom aron nga maistorya ang usa sa personalidad nga dugay na gid kaayo na kong gusto nga makachit-chat. Kabalo mo, pila na katuig malabyan-labyan ra gid nako sa dala ng iyahang mga salon. Grabe ka inspiring ang iyahang story o grabe pod kayo kalingaw. Finally, ako anang katapad, no? Ang usa sa mga successful nga tao dinhi sa Mindanao. She owns 100 outlets, no, nga salons, not just in Mindanao but sa tibuok Pilipinas. She is the first elected trans woman sa City of Tagum. Ladies and gentlemen, kanina gyud paila-ila na gyud ako sa inyo akong kachit-chat. Miss Leo Revita. Hello, ma'am. hello, maayong buntag and happy kaayo ko nga naabot yung ka diri sa kuang panimalay. Mas happy in taon ko, ma'am. Kay grabe gyud nimo ka humble, gi-invite gyud ko nimo sa imuhang mansion. Grabe mo. Mansion, oy inaturan ni ako. Oy. Kung inato na ning imuhang mansion, ma'am, unsa na lang katong amo? Ma'am Leo, ilado gyud ka sa tibuok Pilipinas, no? In fact, na kay MJS na ka sa imuhang story. Isip usa ka salon expert. Matawag nato nga salon expert because syempre you own 100 kabuok outlets of salon. Yes. Pero kaning Leo Revita Salon, ma'am, giunsa man ipagsugod? How did you start sa kaning industry? Kaniadto nag-start lang gid ko nga gamay. Actually bata pa ko, mo gini ako ang dream na magkaroon ng sariling salon. Tapos nag-start ni siya sa una manggod tungod siguro sa kadaghan namo nga mag-igsuon unya tungod pud siguro sa akong sexuality dili kaayo ko priority sa ako ang parents and nagapaningkamot gyud ko nga maka-earn og ako ang sariling money para lang gyud makagasto sa ako ang mga gusto. Pag-mention nimo, ma'am, sorry pag-mention nimo nga daghan mo magsuon nya dili kay ka priority. Pila mo ka buok magsuon? 6. Nganong nasulti man to nimo, ma'am, nga because of your sexual orientation. Yes. Nga dili ka priority. Unsa exactly to imong pasabot, ma'am? Kaya ang ako ang papa usa ka pulis. So dako siya og ranggo nga pulis, akong mama isa ka teacher. And way back mga 1980s, murag dili gyud ing ana ka-accepted ang mga bayot, no? Murag feeling nimo basta makakita kag bayot sa una murag musurok gyud ilang dugo labi na sa mga katiguangan kay dili gyud part sa society nganong nabayot daw ko nga pulis daw akong papa. So mauna nga murag dili kaayo ko murag ginakuan gyud ko sa akong parents nga kinahanglan malalaki gyud ka. Una nakaagi gyud ko nga gihimo kog pa-eskwela ko karate para ma-black belter ko, gipa-boxing ko, gipalukdo ko og bisag unsa na lang diha nga mga trabaho nako niagi ko og kanang pang-ani og humay, gipaskwela ko dito sa Bohol, paskwela ko dito sa Asuncion para lang gyud na malalaki lang gyud ko. Kato nga mga moments, ma'am, unsa may gibati nimo ato nga labag sa imong kalooban ang ginapabuhat sa imong parents? Kuan, wala ko'y mabuhat. Ako na lang yung gisunod kay sila man ako ang ginikanan.
Tapos happy na lang man pud ko nga na experience pud to nako. Syempre bata pa ka, gusto ka mag-explore, gusto nimo adventure. So mao na nga niagi gyud ko og mga kalisod kaayo nga mga butang nga naglisod gyud ko og adapt, pero pasalamat gihapon ko kay nakabalo po ko bisan og mga ingana nga trabaho kanang mangahoy, mangagdaw og kanang humay, mangag-ag og mais, ingana daghan kog naagian magdaro nga with kabaw. So instead nga i-consider nimo siya as a challenge, as a trial, mas gi-consider nimo nga blessing. Kay daghan kag nakatunan. Daghan kong nakatunan nga pinaagi sa pinubri nga pamaagi, nakabalog yun ko nga bisan pa siguro og mobalik manggaling ko sa kapobre, kabalog gihapon ko. No? Kay nakatulog pud ko o diskarte gid siya. Nakatulog sa salog ra mi matulog, ingana ba niya makakaon lang mi og lami every Monday lang kung naitabo. Kanang ingana gud sa Bohol kay bukid man to kaayo amo kakaon kog pansit ba sa Monday, malipay na ko ba sa Monday na kay kakaon akong pansit. Pero kaning pag-eskwela nimo ma'am, gihuman gyud nimo. Yes. Sa college, unsa gikuha nimo? BSEd, Bachelor of Science and Secondary Education. Kay gusto gyud sa akong mama, kay teacher man pud akong mama sa trade school. So mao na nga ako gyud siyang gihuman kay ulaw kaayo sa akong part nga sila tanan akong magigsuon makahuman niya ako di pa ko kahuman bayot pa gyud ko niya di pa gyud ko kahuman murag degrading na kaysa ko ang part mo nang naningkamot jud ko nga makahuman. Pagkahuman nimo, nagtrabaho ba ka as a teacher or mas gi-pursue nimo tong dream gyud nimo nga magtukod og salon? Wala ko nag-work as a teacher kay tungod naka-work lang ko kadali during my practicum gikuha ko as LSB substitute as a teacher din sa Tagum. Kaya lang samtang nag-eskwela ko sa una alas 5 pa man akong klase, whole day gyud naga-work gyud ko sa salon. O si trabaho nimo sa salon ato ma'am Leo? That time ato is tig-assist lang ko, tig-shampoo, tig-labas sa towel. Pila ka tuig ka nga nag-ingon ani ma'am Leo kanang assistant sa salon? Mga dagan pud siya og mga 8 years. Wow. Oo. Kay high school ko, Sabado ug Domingo mo sideline man ko, manglabada, kay para na ako'y balon pang eskwela. Sorry mama, nganong giagian nimo nang mag self-supporting ka when your parents are actually well off? Actually naapoy ka-afford ako ang ginikanan tungod pud sa akong mga igsuon nga mga puro mga medical courses. So igo-igo ra pud biya ang sweldo sa maestra no, mabuhi ra pud biya og naay makaloan sila. Nya akong papa pud loan gihapon kay policeman. So ako murag dili kaayo sa una. Dili kay ko priority sa ako ang parents na ayon na lang pag-eskwela kay mura man gyapon bayot man pud ka di man kay pulos kay hinungdan basig mapadung ra na sa laki. Murag ingana ba ang ilahang kuan pananaw sa mga bayot tong una. So motong na ning kamot jud ko. Nalain gyud oy tao lang bay ako sige jud ko adto og kanang maglibog ko, adapted ba ko or sa una mo ingon ko sa akong sarili nganong dili equal ang treatment sa akong parents sa amoa ingana niya. Basta nasakitan ko. Makahila ko basta ingana. Sorry ha, kanang ma-emotional man gud ko basta sa una. Nga maagian ako unya karon okay na kaayo mi sa akong parents although wala na akong papa pero akong papa gyud ang murag nag-boast gyud sa akong confident ba kay akong papa man ang una naka-accept sa ako ang ingani ko nga bisag ing anak ko kinahanglan ipakita nako daw sa mga tao nga kanang dili wa ko'y pulos dapat i-prove daw nako nga productive ko nga pagkatao and naadjud ko hinungdan ining kalibutan. So mao gina akong gibutang sa akong mind mo nang naningkamot jud ko kay lisod ay kaayo kung bayot pa ka unya wala pa ka murag diha gyud ka padulong murag daog-daogon jud ka. Kay murag nag-start man gud sa ako ang mindset gud sa bata pa ko nga kailangan jud ko maningkamot nga bisan ako lang para pag-abot sa panahon dili jud ka maitsapwera sa imuhang mga amigo, sa imong kaila, labi na sa imong pamilya. Mo nang nasa akong mind. Grabe imong gigian, ma'am. Sobra gyud. Lisod kaayo, lisod akong naagian, pero naagi rason ang Ginoo nga. Exactly. Naingato to siya para maningkamot ko. So thankful gihapon ko. So after ato ma'am, after 8 years nga nag-self-supporting ka, eskwela, trabaho, hantod nakahuman ka, giun sa pagsugod sa Leo Revita Salon.
Sa pag-start, gyud na ako, syempre nag-work na ko sa salon, naka-invest na ko og mga client. So, katong naka-invest na ko og client, naisipan na ko nga mag-work na ko og salon after my graduation in college. Okay. Katong nag-college na ko, niabot pud sa time na wala namin nagkasinabot sa ako ang amo. Murag nainggitan pud ko ba kay tungod daghan kay kong customer, ginabuhatan kong istorya sa ako mga kauban. Ning decide akong amo nga palayason ko at to the time. Ito paglayas na ako, wala ko'y trabaho, naga home service lang ko. And until such time nga nakakita kong friend nga ning tabang sa ako nga magtukod na lang kog akong sariling salon. Kung sa nga year nga nagsugod ang pag-branch out na sa Leo Revita, kay sa Davao, kusog man pud. Oh, kaloyan sa Ginoo. Nag-start yun, naka-branch out ang Leo Revita is 2005. So, nag-start yun ang Leo Revita 2002. Grabe. Dugay na gid siya. 2002 gid to siya. Tapos 2022, pila na po siya katuig. Ever since then, wala na dire-diretso na ang success ni Leo Revita. Oh, na bless lang yun siguro kay ako, grabe man gud ko ka workaholic. Oh, ka-addict jud kay ko sa trabaho. Dili ko gusto nga tanang oras na ako kinahanglan na agid ko'y buhaton. Dili pwede nga naay pahuway. No? Oh, pahuway lang jud ko kung matulog. Pagkabuntag, nakaset na gyud na tanan unsa akong buhaton. Kay nagdagan ang oras, kailangan na agid ko'y ma-accomplish. Maglabad akong ulo, ma-stress ko pag wala ko'y mabuhat sa isa ka adlaw, wala ko'y ma-income. Pero hands-on gyud ka sa imong mga branches. Sobra. And then right now, mo to ganiha pagsulod nako sa imong balay na kaingon jud ko nga inspire ko ba nga marag this is Leo Revita's house and this has a gabi ang story ani. Natukod ang imuhang balay, Ma'am Leo, unsa nga tuig? 2018. Bagulang. Bag-ulang. Bagulang gid ay. 2018. And then, oo. kani, of course, gikan sa imuhang kahagok. Yes, gikan gyud sa akong hinaguan. Ako kontento ra man ko sa una. Pwede ra ko matulog og purok, pwede ra ko matulog og salog. Pero siguro kay na bless naman ko na naman ko ika-afford gamay. Ning decide gyud ko nga how about mo try pug ko og puyo og balay na kanang dako kana makita nako sa TV, sa mga teleserye, nga na ba nga maka-experience pud panggato nga aircon atong balay o nya lami ato ang kahimtang, lami atong sudan, mao man gyud akong pangarap. Pagikan sa kwarto pa dun sa sala nga, maragi princess. Wala, oy, char-chara, good na, oy, para- Okay lang ba mga utana? Pila ang nagastos ni mo aning balaya? Busig na BIR. Mga 20 plus M. 20 yan. Apilang swimming pool. Na-bless gyud ko, nakaingon ko nga, mao na gyud niya ang akong kahimtang karon, pero naagyud gihapon sa ako ang mind nga og mag-usab ko or bag-uhon ako ang akong kinabuhi, kabalo ko nga mabag-o gihapon ang tanan. Like, for instance, dili na ko mo hands-on, kay tungod na anak ko ing-ani, maghigda-higda na lang ko, kay naanay income nga mo abot. Mutuog yun ko nga og di na ka mulihok, bawion po na sa Ginoo sa imuha. Mo nang ako gyud ko naga-learn gyud ko mutabang sa akong isig kaingon kay syempre ako may gitagaan og grasya sa Ginoo. Ana. Grapo kay ito nga input, Ma'am Leo. Just because na-bless ka doesn't mean nga muundang ka. Dili gyud dapat ang mindset sa isa ka tawo nga bisan naa na ka muundang na ka. Dapat continuous gyud siya. Unya og blessed na ka sobra-sobra na, learn to help, learn to become generous sa others. No. Ana good. And And bisan that's- pag naakay mga difficulties, naakay mga pagsulay, mga kalisod, it doesn't mean na mo stop na ka. Kinahanglan gyud nimo mo padayon sama sa imong ginaingon. No? Di ba? Grabe, no? Kay ang Ginoo na gyud nay plano sa imuha. Exactly. Kitang tanan na gyud nay giplano sa ato atanan. Exactly. So, karon, Ma'am Leo, nisulod ka sa politics. You are the very first trans woman to be elected as a city councilor of Tagum. Nganong nisulod ka sa politika, Ma'am Leo? Nag-start di siya sa una, nga wala pa jud ko sa politics, na anak ko yung mga community service. So hilig nagidiga ka ng mga... Oh, hilig na gid ko para naghimo ang sa ko makahatag ba daw kog libreng gupit ana mga mo attend adto mga brigada eskwela nga gupitan ang mga bata ing ana. Unya naga-sponsor na gid ko og show like mga beauty pageant.
ginasponsoran ako nga ang makadaog, tagaan ako og services nga libre, makapagwapa. So until such time nga daghan ang naga-request sa ako, nagadako ang ako ang community service. Ikaduha, gusto na ako makatabang sa mga tao nga walay trabaho. Kay ako nag-start manggud po ko nga walang-wala. So mahapi ko magtan-aw sa tao nga latagaw, walay trabaho, unya pag-abot sa panahon, makaluyan. Right. So mao na ang Leo Revita, dili na siya franchise sa gawas, kundi franchise para sa akong mga staff. Ginatagaan ako silang chance after pila ka years nga gastuan ta ka, tagaan ta kag franchise, tarungon nimo para tunga lang ta sa halin. So mao na ang nanaghan siya kay tanang-tanan franchiser, ako ang mga staff tanan. So karon nakaluyan na po sila, anay sakyanan, anay balay, ing ana. Grabe gid ang imuhang nabuhat nga impact sa mga tao, Ma'am Leo. Karon ako kabaluan na. Ay, mao ba? Ingon ana day ang kumbaga business model niyo. Yes, ing ana ako amo na nagkadaghan and na-maintain. It's because ang tao nga nag-manage didto, mahadlok naman na siya magbinuang kay dako siya utang kabubuton sa ako, so tarungon gid niya. So tukuran ako siya salon, gastuan ako siya, ikaw magdala diri, ikaw ang franchiser, imuha ang nakapangalan, business permit, and then ang sales magtunga na lang ta. Ana unya ana akong gibuhat sa ilahatanan. So mo nang nanaghan ang Leo Revita ni abot og 100 ka God buok. bless you. Gani nakaluyan in town. So God bless you, happy ko Born. nga makita na ko sila nakapaskwela sa ilang anak, nakabalay sila nga sa una wala nangarkila lang sila, nagpuyo lang sila barong-barong. Karon dako na pud ilang balay, na sila yung mga car. Unya ilang lami na ilang kahim tam kakauna gid sila lami. So mahappy ko ana magtan-aw. Pras anang akong tiglaba lang sa salon, dili ko gusto nga iyang kahimtang diha lang ko to. Ingon jud ko nga pag uga-uga ning mga buhok tudluan ta ka, pagkahuman tudluan ta ka riban-riban gupit-gupit, hantod mahimo siya stylist, hantod ug mahawd na siya tagaan nila ko siya franchise. No? Mag-train kag tao, ipa-evaluate sa kuha, then pagkahuman pwede na mo magtukod og branch, pangita na mo og pwesto. Tinuod yun din na nga once you're successful and if your goal is for other people to be successful as well, you will become more and more successful. Siguro kay Kana ang imuhang ano. sukad yun adto bisan pag unsa kadako ang ako ang magasto sa politics ingana dili kaluyan lang ha, dili jud ko kuni agi og kalisod in terms of financial kay daghan gyud mo abot nga mga Yes. grasya. Yes. Naagi kuan ang Ginoo kanang dili jud kabiyaan gyud sa Ginoo nga kung maayo jud ka sa imong isig ka tao, mas daghan gyud nga mga grasya ang moabot sa imo ha. Karon si Ma'am Leo Revita na napod siya bagong nanpoy nadungag siyang kabisihan, no? Aside sa usa siya ka personalidad when it comes to negosyo, syempre siyang salon, and as a politician karon mas nisikat siya maayo tungod aning iyahang team, no, nga ginatawag nga Team Hamloy, nga grabe kayo kalingaw sa social media. Sorry mama, unsay pasabot sa Hamloy? Wala ko kabaluan. So ang pasabot anang hamloy kanang smooth siya, kanang danlog siya. Ana ba? Kanang murag mapadali na to ang tanan. Hamloy wala nay daghang atay. Wala nay daghay sitsi-buritsi. Oh, murag mo ana ko. Si Chito Hamloy kay siya kay sa pag chat nako sa iya ning reply dayon. Mo na siya hamloy. Wala nay daghang atik pa. Mo na siya hamloy. Karon kusog mo sa social media, daghan kay gakalingaw sa inyo ha. Kaniya, I think ganina before ta nag-chit-chat na natay mga informal conversation about Team Hamloy. And naamoy isa nga of course ipaila-ila nato sila unya, no, but naamoy isa ka kauban nga si Ligaya. Yes. Ang mga tao syempre malingaw kay Ligaya. But lahi gyud nga naa ka. Murag I think grabe ang pag-compliment kay kung si Ligaya lang dili gud na mo reveal ang personality ni Ligaya without Leo Revita. Tama. You get what I mean, ma'am. So mo to siya di na nato padugayon pa ato naglist. Gutan na nato si Ligaya og ang iyahang mga kauban si Ma'am Iring and then si Ma'am Sara og syempre si Ligaya. Ha? Mao ni ang Team Hamloy. Ma'am, kaning imuhang team unsa may masulti nimo? So, happy kaayo ko kay daghan kaayo ang mga tao nga nalipay sa Team Hamloy, especially katong mga sad. Happy kay ko nga daghay ning follow sa amoa kay ang amoa gyud before is lingaw-lingaw lang gyud na siya, lingaw-lingaw lang, then nahimo na gyud na siya vlog kay ginapangita naman sa mga tao. Wow.
Salamat kay sa inyo ang pagbubuhat. Salamat kay nangalingaw ginitaw mo sa inyo. Hala. Grabe ka, no? Salamat. Hala, oy, with sunflower. Thank you so much. Councilor Leo Revita of City of Tagum, and of course, ang madam sa Team Hamloy. Ma'am Leo, daghan, yun kay Thank you so salamat much, kay Jud ma'am. kaayo. God bless you more. Hatag jud kag time sa Siyempre, amo Ma'am, ikaw. Happy jud ko. Ikaw na good na. Nakita na jud ka nako sa personal. Hamloy ra, Hamloy. Amloy kaayo, sobra. Salamat. Thank you kaayo. so much. Love ni mo si Ma'am Leo. Ikaw, ma'am, sa may masulti ni mo sa iya, ma'am. Kuan,